Wa pay identity ang putol nga bahin sa lawas nga iya sa kababay nga napalgan sa sapa sa barangay Talamban ning Dakbayan, Sugbo sud sa usa ka garbage bag niadtong Oktubre 24. Dini sample sa patayng lawas ikatakdang dadon pa sa kauluhan. Si Luan Mirondina sa report. Hangtod karon wala pay mga kabanay nga mipatimaw nga nawad-an sila og mahal sa kinabuhi aron unta makuhaan og DNA sample ug matandi sa DNA sample nga makuha sa Regional Crime Laboratory gikan sa putol nga lawas sa usa ka babay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Benjamin Lara, Assistant Chief sa Regional Crime Laboratory ug usa-usab ka Medical Legal Officer nga tungod kay anaa na sa state of decomposition ang putol nga lawas sa babay. Hinungdan nga nagkuha na lang sila og skeletal parts niini. Apan natuwa lang sa kauluhan ang kahimanan nga maka-extract sa DNA samples nga gikuha gikan sa bukog sa tao ug wala dinhi sa regional nga buhatan sa crime lab. At present, we do not have yet the facility for extracting DNA from skeletal remains. So dadalhin pa rin natin siya sa Manila. Pwede sana kung fresh pa yung body, pwede tayong kumuha nung mga soft tissue niya. Lakip sa kuhano sab sa susamang DNA samples ang putol nga wang tiil ug putol usab nga tuong kamot nga napalgan sa Look, Mandaue City sa maugi hapong adlaw. Apan bugtong DNA samples lang usab ang makahatag og tatang tubag kung kini iyara ba sa usa ka babay. Right now, we do not have a basis yet kasi we cannot make a conclusion based on the appearance alone. That would be very inaccurate. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.